Commission on Elections Comelec may pahinumdom sa publiko nga magparehistro na karon nga usa ka gatos na lang kaadlaw sa di pa mahuman ang registration period alang sa sunod tuig nga eleksyon. Ang report ni Nico Serino. Nico. Yes, Bob, awhag karon sa Comelec nga samtang doon na pa'y oras mas maayong hikayo na sa mga tao ang ilang registration agi og pagpangandam sa eleksyon 2022. Sa opisina sa Comelec Mandaue na abta namo kaganiha si Pedro Gresos Jr. 54 anyos. Nag-asikaso siya sa iyang registration kay buot niya nga makabutar na sa eleksyon. First time niya kini nga magparehistro alang sa piniliay. Para maging tunay na Pilipino ta ba? Makabutar na ta. Para po sa tanan ba makapili tag kinsa ato ibutang. Karon Hunyo 22, tangkod usa ka gatos ka adlaw na lang sa dili pa mahuman ang voter registration period alang sa eleksyon 2022. Sa hinapos sa Setyembre ang deadline. Maong panawagan sa taga Comelec dili na magpaabot sa katapusang mga adlaw aron mulihok nga maura ba kunoy sagad kinaiya sa mga Pinoy. I-remind nga sa dili sila magpaabot og hapit na ang deadline kay pareha di ba sa kita man kita sa mga situation sa mga niagi nga deadline nga maghuot gyud ta nya. Sa ato ang kuan karon nga atubang taog pandemic di man gyud ta pwede magsikit-sigkit magkuan magtapok. Samtang mischedule na ang Comelec Mandaue og off-site registration o mismo pagduol nila sa kabarangayan. Karong Sabado himuon nila kini sa barangay Kasili, Human Masuta nga nag-zero COVID case na ang maong dapit sulod sa miaging duha ka semana. Kini ang rekisito sa ahensya, una pa sila makahimo og satellite o off-site registration sa lain-lain nga mga barangay. Kini ang unang higayon nga maka-off-site sila sa pagpangrehistro sukad nagka-pandemya. Kay katong last week naman to nag-PUM sa Kasili, so mao tong gihold sa namo ang satellite. Pero right after ni gawas iyang swab result nga negative day siya, mo to ni padayon mi sa among satellite. Di man mi pwede jud kay di man sad mi gusto nga irisgo pud ang among mga employee kami ba mga kuan personnel. Ang mahitabo ni Bob gikan karon hangtod sa Sabado kung ugaling doon na may mapuno nga kaso o makumpirmar nga kaso sa COVID-19 sa maong barangay sa Kasili, ikansilar sa Comelec ang ilang off-site registration. Ang hinaut unta sila, mapahigayon sila og off-site registration sa lain-lain nga mga barangay tungod kay gilauman man gyud nila og base sa naandan mas mudasok ni ini mga tao kay mas duol na kanila inay nga moadto mismo sa Comelec offices. Mayong balik kanimo Bob. Dahil salamat Nico Serino sa imong live report.